Sige, go! Happy 54th birthday! At Gigi! Go! Sige, one more. Ayan na, delete na lang to. Ano man? Isumpay naman ka to niya. Magkwanta nga, mag-practice ta. Sige, practice. Number 2. Practice number 2. Sige. Happiest 54th birthday. Maria Figo. Okay. Happiest, ha? Happiest. Oh, sige. Ready? 1, 2, 3, go! Happiest 54th birthday, Maria Figo! God bless you! Daran sus ginamalipay just ti Gigi ani happy birthday ti Gigi. Tuambo to asa paron pagwapa pa tong birthday celebrant. So nice kay ang view mga bay. So 54 years old na si Gigi. Mura lang siya 28. Charot. Ay nagunsa. Unsa mo nangan unsa yung kanta? Ako ba kini? Pusong luhaan? Ako ba kini? Magsilpi nga mura siya ni kanta. The sovereign Filipino people. Mami kasabot. Unsa dito? Hoy, kurog. Kurog na kayo na yung kuha ni mo kasi katawan ng picture. Tanawa, kurog kayo na kasi ang picture si kanay. Ari ba? Unsa na? Unsa may mo ang kantahon ron? Wala pa. Batch 92. Ang nag-birthday batch 82. Ako batch 92. Uy, naunsa? Dayon? Ang mata. Pakita ni vlog pa na. Hala, nag-un lagi na. kahilom, please. Hala, nakaun lagi na. Giuni mo, Mike. Giuni mo. Naunsa? Please go sit down, everybody. I will sing the song. Happy birthday. My song. Iopsa. Terus bibo kayo sila. Indot kay ang videos mga bayi. Nya bijuan na to nya ni gabot na ti Gigi ni gawas ba? Ini gawas ni Gigi. Sakto na gini 100. Unsa murag ni kanta? Murag kanta abakada no? Ayaw ba? Wa pa kayo day Kana may nice kayo. Sa tone down. Ayaw sa. Murag yung speaker gid siya. Pagpalit na mo og kanang Nivea. Ayun sa man oy. Picture niya. Irisayin taon. Mo na ni kinabuhi. Mag-selfie. Gigi! Hoy, one more up. 1, 2, 3, go. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday ti Gigi. Happy birthday oy daghan kay big message diri tanawa lang sa video ha. Thank you. Wangin Nakoy gidala nimo. Celebrant. Wa mo koy laing makuon ba? Data mo sila abit. Ha? Regards siya nimo day. Amiga mo lang ako. May regards. Uy, tansa ha. Ito, ko red mo kaya ko mag-white. Red man pud ang kuan. Hindi ko kay wapo ko mo red. Thank you. Picture. Picture. Dara si Gigi ang atong birthday celebrant. Unsa man? Kalo? Asa to yang corona. Ang corona. Okay, minta sayag-hayag pa ba? Minta sayag-hayag pati Gigi, makita atong beauty. Asay ko an uy na mo si Ani. Wala. Ako bitaw di. Kakaiba.
welcome our birthday celebrant. Si Leo, oy. Kanina lang yung siha, oh. Nasa? Ikaw mo MC? Sige. Ladies and gentlemen. Ano mo? Nasa na? Mabalik mo to si Leo, magkapa to. Magkapa. Kamu nga gwapa, oy. Asang uban gamay ra lagi mo ron. O di ara na corona na sige mag-selfie. Mintras hayag pati Gigi. Kita pa tong pagka gwapa. Murag kuwang man yung 1, 2, 3, 4. Kita pang ipangandaman ba? Si Kuan, si Ivy, gihuwat niya daw kuno si Madam. Ah, ma'am. Ibutang na mo corona. Si Madam daw. Ana. Yan, si Madam. Ay, kami nang kami. Basta. Picturein na niyo si Gigi. Kuha ba? Mari ta siya. Di ara ang atong birthday celebrant. Tanawa lang ti Gigi ang mga message nimo ha. Nara dire. Kana o. Kanilang pareha mo. Isin na rin mo. Kana hala ka gwapa oy. Gatong iyaha kay. Uy, mabuling lang. Imong gitindakan na kung sa niya. Wa oy. Ayaw. Yang chung gisa yang lubot. Siya naman yung ni Pusing no, imbis ang mag-birthday ang ni Pusing. Siya na makurog ginang kuha ro. Kana kay hayag kayo. Uy, kita tanan. Tapatan ti Gigi. Uy, kita tanan na match 92. Oh, sige kita tanan. Mo giplabuan. Ang classmate sa batch ito to. Ulang. Lagi na pa ulahi. Bas itito bin na sila. Grabe sa memoros ay. Sige, kada sa uti. 1, 2. Ah, una ko sa niya picture na ta. Tindog lang ko. Ay, lingkod lang. Mga bilbil. Nice kayo. Nang ani Dali na mo, uy. Usa pagiuwat niyo diha. Come over here. Uy, Picture tabi. Mami, ali mami. Ako may na. Utago lang ko ha. Simpag ko taon. Ala, sir Maring taon. Ay, Sis, naunsa na maka niya sis. Oy, sige na, balik na ito. ano ka ni sis? Dali, dali. Kita mga tire sis. Wala pa diri. Dire magdata pang Sige, pagkama sa picture, uli na tayo. Baby! Day! Hi, my friend. Wali agi ang dia dool di ay. Ah, wala. Dali, ma'am. Okay, sige. Kalain po nila. Dali na, dali na. Cons, dali na, Cons. Kalain po nila di man sila magpa kuan. Ali, ma'am. Ali. Unya, ali, bain. Ali ka. Ali ka, naglari. Pila na pre. Ikaw sa likod. Mapapasumba. 1, 2. Uy, wala yung isa. Usapa pa. Way ngisi. Napa. Uy, ngisi. Sige, katawa una. Manguharap sa amin. Oh, di daw mong ngisi. Way ngisi. 1, 2. Sabay. Ngisi na ngisi. Uy, pahawir mo to bulak ni ga birthday. Bitaw. Oo. Ina. Siri, pawira kay parang Ibutang niya sa bilbil ana. Gusto po ang lagyanan ba. 1, 2. Papakamupon si ma'am. 1, 2. Tudlos nag-birthday. Thank you. Hindi mo tudlo tas nag-birthday. Oy, nana ba mo tudlo sa tas nag-birthday ba? Ato circulan. Kami pre. Dalawa pre.
Masubra sa mas mong birthday sa mga kami. Sugda naman ang magsige corona. Isil sa imong isil. Thank you, pre. Sa'yo ba to? Nani? Ma'am, nani makuruna. Nakalimot sa mong corona utak. Manabi ako nagdaan dugo. Nawala na. Manayos nila, di napapagasayaw. Si Jingjing good, si Chat, sa kami na sa busy naman yun. Madam. Kalimot ko, das pay-pay. Labaw pa ni Sumba. Sabi, anong grabe po mo? Oh, nindot naman yung pwesto pa nilang pare, kanang ganahan siya ko, I like it. Sige, takita din natin kung gain mo na. Mas bago pa nang nasa tapan, upay one month. Uy, kamu, di ka Sige mo naman. di mo makapicture. Sa, sige daw, Mads. Ito, Rosa. Kanang kamu duha ka, oh. Kanang kamu duha. Ba? Sige, Bran. Ngapit ko sa barangay hall, kami. Oh, kana hayag lagi pagkitap. Dala sila ka? Si Juan, Sige, sa sunod sa... Mo kabalo. May CCTV. Ah, di ara. Nindot oy. Hi, bye. Perfect ba? Hi, Tisil. I love you. I'm so proud of you. Sa mga... Hi. Oh, di ara. Hi. Kaya ka nakaabot ka, be.